Karon, atong tan-awon ang mga eksena sa Biblia nga nagpakita kon giunsa pagbuhat sa Dios, ang iyang buhat sa kaluwasan pinaagi sa dili mahinungdanong mga butang. Gibuhat sa Dios ang milagro didto sa pulang dagat gamit ang sungkod sa magbalantay ug pinaagi sa paghampak sa bato, iyang gipaagas ang tubig alang sa mga Israelita. Kini dili usa ka matahom nga bulawan nga setro o usa ka matahom nga sungkod apan usa lamang ka estik. Gibuhat sa Dios ang katingalahang buhat pinaagi sa dili mahinungdanong butang. Busa, dili kita angay magpokus sa atong mga kahuyangan kundili pangutan-on ang atong kaugalingon. Nagbuhat ba ako ubos sa paggiya sa Dios o naglihok ba ako sumala sa akong kaugalingong kabubuton? Kinahanglan maghunahuna kita ni ining paagiha. Kon adunay usa ka butang nga gikuptan sa kamot sa Dios, kini mapuno sa gahom bisan unsa pa kini. Bisan tuod kini dili importante o walay gahom. Ang Dios makahimo ni ini nga mahinungdanon. Gibahin sa Dios ang pulang dagat ug nagpagula og tubig gikan sa bato pinaagi sa sungkod sa magbalantay. Sa pagkakaron, aduna kitay misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Kon atong tan-awon ang mga panghitabo karon, ang panahon sa pag-abot sa Dios nagkaduol na. Busa, ang ebanghelyo kinahanglang isangyaw sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang uban, tingali maghunahuna. Ako dili importante. Unsaon nako pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan? Imbis nga tan-awon nato ang atong kaugalingon, kinsa ang angay natong tan-awon. Kita kinahanglan nga mutan-aw sa Dios ug makaamgo nga kita gikuptan sa mga kamot sa Dios. Bisag sungkod lang kini sa magbalantay, gibahin sa maong sungkod ang pulang dagat. Dili ba kini usab nagpagula og tubig gikan sa bato aron matagbaw ang kauhaw sa 600,000 ka mga tawo? Busa, karon, uban sa sermon nga giulohan, ang dakong buhat sa Dios na tuman pinaagi sa mga dili mahinungdanong butang atong tun-an ang pulong sa Dios. Atong tan-awon ang Revelation chapter 4. Atong tan-awon ang Revelation chapter 4 verse 11. Among Ginoo ug Dios, angay kang modawat sa pagdayeg ug sa pasidungog ug sa gahom. Kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang, ug pinaagi sa imong pagbuot na mugna ang tanan. Ang tanan nga gilalang sa Dios adunay katuyuan. Bisan ang paglungtad sa usa ka butang, sa usa ka eksaktong lugar, sa usa ka espesipiko nga oras, kabubuton usab sa Dios. Wala ba nato masabtan dayon ang mga pulong nga gihatag sa langit nung inahan kanato? Kining tanan nga mga butang usab natuman sulod sa probidensya sa Dios. Busa, bisag gamay ra ang atong mga abilidad ug mga buluhaton nga atong nahimo, angay natong ipasigarbo ang pagkahibalo nga kini mga buhat nga gihimo sa mga kamot sa Dios. Unya, lisod ba alang sa ebanghelyo nga makaabot sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta? Dili gayud kini lisod. Ang buhat sa Dios managlahi sa gidakon, sukod ug giladmon. Dili nato kini mahimo, apan ang Dios siguradong makahimo niini, dili ba? Kung atong masabtan nga kita nagpahigayon niini nga buhat samtang gikuptan sa mga kamot sa Dios, ang ebanghelyo karon mahimong malipayon, ang ebanghelyo ug madili mabugat ug kini kanunay nga ipadayon uban ang kalipay.
Atong tan-awon, ang pipila ka mga pulong mahitungod sa probidensya sa Dios ug sa iyang plano alang sa kaluwasan. Atong ablihan ang 1 Corinthians chapter 1 verse 26. Chapter 1 verse 26. Mga igsuon, hunahuna akon unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutan ng sukdanan, pipilara kaninyo ang maalamon, gamhanan o tinamod sa katilingban. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tawo nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga tawong gamhanan aron wala gayoy makapag-arbo sa atubangan sa Dios. Gipili sa Dios ang mga sinalikway ug mga tinamay ni ining kalibutana ug ang gipakawalay bili sa mga tawo aron paghimong walay kapuslanan ni adtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon aron wala gayoy makapag-arbo sa atubangan sa Dios. Bisan sa atong pagtan-aw sa mga apostoles sa unang simbahan, kinsa nagpakaylap sa dagkong mga pagtulon-an ni Jesus, si Pedro, Juan, ug Santiago mga mangingisda, ug si Mateo usa ka maniningil sa buhis. Karon, ang opisyal sa buhis giisip nga usa ka respetado nga propesyon. Apan niadtong panahona ang mga maniningil sa buhis gibiay-biay tungod kay ilang gikuha ang buhis gikan sa ilang kaugalingong katawhan ug gitugyan kini ngadto sa Roma. Kini nga mga tawo mao ang nagpakaylap sa ebanghelyo ni Kristo diha sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Busa, gipili sa Dios kadtong adunay gamay nga katakos sa pagpangulo sa iyang dakong buhat. Karon, kita anaa sa parehas nga sitwasyon. Kita kulang sa mga matang sa mga kwalifikasyon nga gihatagan og dakong bili sa mga tawo. Bisag kita kulang, kita nahigugma sa Dios. Adunay pagtuo diha kaniya ug adunay paglaom sa langit. Gitawag sa Dios ang maong mga tawo ug gigamit sila aron mahimong bantugan nga mga personalidad. Atong kumpirmahon kadtong mga eksena. Judges chapter 15 verse 14. Pag-abot niya sa Lehi, ang mga Filistihanon nanagan ngadto kaniya ug naninggit. Unya gigamhan siya sa espiritu sa Ginoo ug nahimo siyang kusgan ug gipamugto niya ang mga pisi nga gigapos kaniya nga sama lamang kini sa hilo nga nasunog. Nakakita siyag bukog sa apapangig sa asno nga bag-o pang namatay. Gikuha niya kini ug pinaagi ni ini nakapatay siyag 1,000 katawo. Busa miingon si Samson, pinaagi sa bukog sa apapangig sa asno, nakapatay akog 1,000 katawo. Pinaagi sa bukog sa apapangig sa asno, sila gipundok ko. Human ni ini gisalibay niya ang bukog ug ang dapit ginganlag bungtod sa bukog sa apapangig. Niadtong panahona, ang mga Israelita ug ang mga Filistehanon wala magkauyon ug kini nagapadayon sa daghang kaliwatan. Si Samson nakapatay ug 1,000 ka Filistehanon nga siya ra nga walay hustong espada o bangkaw. Gipildi niya ang 1,000 katawo gamit ang apapangig nga bukog sa patay nga asno. Si Samson nakabaton og talagsaong kusog nga gihatag sa Dios. Ang mga galamiton nga iyang gigamit dili bantog nga kalibutanon nga bililhon nga mga espada. Usa ka dili hinungdanon nga himan ang gigamit sa paglaglag sa 1,000 nga mga Filistehanon. 천명의 블레셋 사람들을 멸하는 그 모든 일에도 이와 같이 보잘것없는 도구가 사용되어졌더라는 것입니다. Kon mao kini ang mahimo ni Samson, unsa pa kaha ang mahimo sa katawhan sa Dios sa dihang gikuptan sila sa kamot sa Dios? Dili ba ang gahom sa Dios ang nagdala kang paraon sa pagpasakop pinaagi kang Moises nga dili maayo sa pagsulti? Si Moises miingon nga siya tapulan sa pagsulti ug nga siya dili makahimo sa pagkumbinsir sa hari.
Unsaon nako pagbuhat sa ingon kadako nga buhat? Apan, sa katapusan, wala ba gipagawas sa Dios ang mga Israelita gikan sa Ehipto pinaagi kang Moises ug gitultolan sila ngadto sa Kanaan nga nagaaga sa gatas ug dugos? Sa pagtan-aw balik sa kasaysayan, atong makita nga sila adunay daghang mga kakulangan. 부족했던 점들이 많았고 각자가 가지고 있었던 결함들이 또 있었습니다. Bisan pa ni Ana, sa dihang gikuptan sila sa kamot sa Dios, gihimo sila sa Dios nga dagkong mga personalidad. 대단한 존재로 만드셨습니다. Niadtong panahona, ang Ehipto maoy gamhanang nasod. 막강한 힘을 갖고 있었던 그런 나라였는데 Apan gipakita sa Dios ang iyang gahom nga bisan ang gamhanang hari kinahanglang mutugyan. 발휘하게 해주셨거든요. Ang mga Filistehanon dili mga huyang nga tawo. Apan, ang apapangig sa asno igo na aron mapildi ang usa ka libo ka Filistehanon. Walay laing himan nga gigamit. Atong tan-awon ang 1 Samuel chapter 17 verse 31. Atong tan-awon verse 31. Human makabati ang mga tawo sa gisulti ni David, gitaho nila kini kang Saul ug gipakuha ni Saul si David. Si Saul giingnan ni David, dili ka angay mabalaka kay kining imong sulugoon, maoy makigsangka ni ining Filistihanon. Ug si David giingnan ni Saul, dili ka takos nga makig-away ni anang Filistihanon kay bata ka pa samtang siya anad na sa gubat sukad pa sa iyang pagkabatan-on. Apan si David mitubag kang Saul, kining imong sulugoon magbalantay sa mga karnero sa iyang amahan. Ug kon may leon o oso nga mutukob sa usa ka nating karnero, gukdon ko kini ug bunalan ug agawon ko ang karnero gikan sa iyang baba. Kon mosumbalik kini kanako, gunitan ko kini sa bungot ug patyon. Napatay sa imong sulugoon ang mga leon ug mga oso, ug kining dili motuog, Dios nga Filistihanon, mahisama kanila kay iya manggihagit ang kasundalohan sa Dios nga buhi. Ug midugang si David, giluwas ako sa Ginoo gikan sa kuko ug baba, sa mga leon ug sa mga oso busa luwason, usab ako niya gikan niining Filistihanon. Miingon si Saul kang David, lakaw ug panalipdan ka unta sa Ginoo. Kini nga talan-awon nga atong nahibaluan pag-ayo mao ang higayon diin si Haring Saul nagpili kang David nga moadto sa gubat alang sa Israel. Ang tanan nga uban nga mga manggugubat na nago nga nagkurog sa pagtan-aw ni Goliat ug walay usa nga mosulong sa unahan aron makig-away, apan ang batan-ong David mipahayag nga siya moadto ug pildihon si Goliat. Kung atong tan-awon ang iyang kulang sa kasinatian sa gubat, dayag nga si David dili makadaog. Apan, dili ba si David gikuptan sa kamot sa Dios? Dili ba kana ang hinungdan ngano nga si Goliat walay laing kapilian gawas sa pagluhod at ubangan ni David? Dili ba kini usa ka ilado nga kamatuoran alang kanato? Sa pagtan-aw ni ini, atong makita nga ang Dios nagtawag sa iyang katawhan nga daw gagmay ug walay hinungdan sa pagbuhat sa dagkong mga buluhaton nga lapas sa ilang mga kapabilidad. Kinahanglang gikuptan kita sa Dios bisan asa kita moadto. Unya kita mahimong gamhanang mga manggugubat nga makapildi sa usa ka libo ka tawo pinaagi lamang sa apapangig sa usa ka asno, sama kang Samson. Gipukan sa usa ka batang lalaki nga si David si Goliat, nga gikahadlokan sa tanan, pinaagi lamang sa usa ka lambuyog. Kinahanglan natong hunahunaon kanunay kung kinsa ang nagpaluyo ni ining tanan nga mga buhat. Imbes nga pilion ang kusgan, ang maalamon o kadtong adunay daghang mga kabtangan, ang Dios naghimo og dagkong mga buhat pinaagi ni adtong kinsa. Bisag kulang sa daghang bahin, nahigugma sa Dios,
naglaom sa langit, ug naghupot sa pagtuo sa iyang pulong. Ang Dios miingon nga, ang ebanghelyo iwali sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa yuta. Wala kini gitugyan ngadto sa pipila ka impluwensyal nga mga tawo, kundili ngadto sa mga balaan sa unang simbahan. Nagtan-aw sa unang simbahan, mga miyembro samtang si Jesus mikayab, gikan sa bukid sa mga olibo, sila mga batan-on ug huyang. Halos walay mga miyembro nga adunay sosyal nga gahom. Bisan pa, gihatagan niya sila ug usa ka sugo. Siya naghatag kanila og oportunidad sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Alang sa Dios, kiniwalay kapuslanan. Apan ang Dios naghatag kanato niining bililhong kahigayonan nga mapanalanginan ug makabaton sa kapasayloan sa mga sala. Lakaw ngadto sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa yuta ug luwasa sila. Ang pagluwas sa kamatayong mga kalagmao, ang labing dako nga buhat sa kaayo, dili ba? Alang sa ingon nga buluhaton, ang Dios wala lamang mutawag sa mga tawo sama ni Apostol Pablo, nga labi kahanas sa pagsangyaw. Ang punto mao, kinsa ang gigunitan sa kamot sa Dios? Gusto ko nga gunitan, gusto ko usab nga gunitan. Ingon niini usab ang atong mga miyembro sa gawas sa nasod. Ang tanan, kinahanglang gunitan sa kamot sa Dios. Unya ang atong gagmay nga mga abilidad mapadaghan sa usa ka gatos ka pilo ug ang dili mahunahuna nga mga buhat mahitabo. Sa laing bahin, kadtong moadto nga naghunahuna, kinahanglan nga buhaton nako ang tanan pinaagi sa akong kaugalingon nga mga abilidad, dili makab-ot ang maayong mga sangputanan, bisan kon sila adunay daghang abilidad. Ang bukog sa apapangig sa usa ka asno nga gihuptan sa kamot ni Samson, dili kaayo hinungdanon. Apan, nakabuhat kini og usa ka dako nga kalampusan. Ang sungkod sa kamot ni Moises, maora isungkod sa magbalantay. Apan, nabahin niini ang pulang dagat. Ang katingalahang mga buhat na nga hitabo sa kamingawan. Bisag bukog sa apapangig sa asno, sungkod sa magbalantay, o setro sa hari, ang himan mismo walay kahulugan. Kinitungod kay ang Dios makahimo sa bisan, unsa gamit ang bisan unsa nga iyang pilion. Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Siyempre, importante ang atong abilidad, pero sincero ako nga naghangyo kaninyo nga huptan ninyo, ug mas lawom ang inyong gugma para sa Dios, ug ipadayon ang ebanghelyo uban sa Dios. Sa pagkakaron, adunay mga gubat tali sa Russia ug Ukraine ug tali sa Iran ug Israel. Adunay mga nasod usab nga nakasinati ug mga gubat sibil sama sa Myanmar, Sudan, Yemen, Ethiopia, Demokratikong Republika sa Congo ug Somalia. Ang mga gubat sibil nagakahitabo karon. Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Subay sa pagtudlo ni Jesus, ang kalibutan anaa niining kahimtanga, maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Ang mga presyo sa lugas lahi kaayo karon kon itandi sa wala pa ang gubat sa Ukraine. Busa, daghang tawo ang nag-antos sa kagutom tungod sa kakulang sa pagkaon. Adunay mga gutom tungod sa hulaw. Apan tungod usab sa mga epekto sa gubat, daghang tawo ang dili makakaon o makasinina sa hustong paagi ug adunay usab lain-laing mga sakit. Adunay daghang sitwasyon nga mas grabe pa sa COVID-19. Busa, makaamgo kita, kining panahon na nagkinahanglan sa tabang ni amahan ug inahan. Dili ba kini ang mapropesyaong panahon nga kinahanglan natong isulti sa tanan nga mga tawo ang kamatuoran sa bag-ong kasabotan nga pagsaylo aron sila maluwas gikan niining tanan nga mga katalagman. Atong tan-awon ang Exodus chapter 12. Exodus chapter 12 verse 11.
Inigkaon ninyo niini kinahanglan nga magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulogan sa pagsaylo sa Ginoo. Ni anang gabhion na suroyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang tanang panganayng anak sa tawo ug sa mananap. Silotan ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo, ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inigkakita ko sa dugo, sayloan ko kamo ug walay kadaot nga moabot kaninyo, inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw mahimong halandumon alang kaninyo. Saulugan ninyo kini ug sa tanan, ninyong kaliwatan aron pagpasidungog sa Ginoo. Himuon kini ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Kon isangyaw nato ang pulong sa Dios ngadto sa mga tawo, sila mangutana, kon mokaon ako ug usa ka pirasong pan ug moinom og kopa sa bino, molabay bagayod kanako ang katalagman. Kon ang maong tawo mokaon niini, kini walay kahulugan. Ang mga butang nga gibuhat nga walay, pagtuo maoy sekular nga mga buhat ug dili makaangkon sa mga saad sa Dios. Ang mga Ehiptohanon nakaangkon og samang pagduha-duha. Sa pagkakita sa mga Israelita nga nagbutang og dugo sa mga nating karnero sa mga patik sa pultahan, nangutana sila, nganong nagbuhat sila ni Ana, aw giingon nila kon buhaton nimo kana, ang katalagman mo labay nimo. Niining paagiha, ilang gisaway o gibugal-bugalan ang mga Israelita. Ang pagbuhat ba sa maong mga butang makapalabay sa katalagman kanila? Unya miabot ang gabii sa ikapartis nga adlaw sa Nisan, ang gabii sa pagsaylo. Sa halawom nga kahilom, lain-laing mga hitabo ang nahitabo sa yuta sa Gosen diin, nagpuyo ang mga Israelita, ug sa kapatagan diin, nagpuyo ang mga Ehiptohanon. Sa dapit nga gipuy-an sa mga Israelita, walay bisan usa ka hayop ang nadaot, apan unsay nahitabo sa tibuok Ehipto? Gikan sa panganay sa usa ka sulugoon hangtod sa panganay sa hari, ang tanang panganay gihatag sa kamatayon nga walay kalainan. Ilang gibugal-bugalan, makahimo ba og kalainan ang pagbuhat ni Ana? Tungod kay ang tulumanon sa pagsaylo daw, walay bili alang kanila. Apan, naghimo kini og dakong gahom sa mga Israelita subay sa gisaad sa Dios. Mga igsuon, daghang tawo ang nagtan-aw sa trabaho nga among gibuhat ug nangutana, mausab ba ang kalibutan tungod lang kay gibuhat nila ang ingon nga mga butang? Apan kinsa ang naghimo niini nga buluhaton? Gitawag kita sa pag-apil sa buluhaton nga gihimo sa Dios, nga nag-alagad ingon mga isig ka magbubuhat. Kon kita mo sangyaw, mahitungod sa pagsaylo, igpapahulay, langit nung inahan, ug langit nung amahan. Dili ba kita nagsangyaw sa mensahe sa Ebanghelyo ngadto sa kalibutan nga nag-ingon, balik ngadto sa Dios? Balik ngadto sa Dios, ug ikaw ug ang imong panimalay maluwas. Dugang pa, imong matagamtam ang mahangturong kalipay ug mga panalangin sa langit. Kini ang mensahe nga among gisangyaw. Dili lang kita mo ingon, tungod kay ang adlawng ipapahulay mao ang Sabado, kinahanglan natong tumanon kini. Hinunua, pinaagi niini nga pagsaulog, kita kinahanglan nga modala kanila balik ngadto sa Dios, aron ang ilang pagtuo ug kasing-kasing motubo ug modala kanila ngadto sa gingharian sa langit. Natingala ang mga sundalo sa Ehipto, nganong gipahid man nila sa mga pultahan ang dugo sa nating karnero. Sa dihang sayop silang naghuna-huna, makapugong ba ang maong mga aksyon sa usa ka katalagman? Gituman sa Dios ang iyang saad. Usa ka buhat sa pagtuo nga ingon og walay hinungdan, alang kanila nagpatunghag lahi nga sangputanan, dili ba? Sa mga Israelita, gihatag sa Dios ang pagsaylo, ingon usa ka adlaw sa malipayong kagawasan, samtang sa mga Ehiptohanon, dili ba kadto usa ka adlaw sa kalaglagan sa tanan nilang panganay? Bisan pag ang usa ka tawo murag walay hinungdan, ang Dios nag-ingon nga kon imong pasidunggan, kanang gamayng bata o hatagag usa ka baso nga bugnaong tubig ngadto kaniya, sama ra nga imong gibuhat, kini alang kaniya. Siya miingon, imong gibuhat alang kanako. Walay usa nga Israelita sa kamatuoran. Ang tanan talagsaon.
하나님께서 Dili kita makahibalo kon kinsa ang pilion sa Dios o unsaon niya sila paggamit. Dili ba kita nagapadayon sa ebanghelyo nga gipanguluhan sa kamot sa Dios, sumala sa kabubuton sa amahan ug inahan? Busa, kini nga ebanghelyo siguradong magmalamposon. Hangtod asa isang yaw ang ebanghelyo, ang Dios miingon nga kini isang yaw ngadto sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan. Wala bay propesiya nga ang amahan mo anhi dinhi sa kalibutan ug maghatag og paagi nga kitang tanan makabalik sa langit. Ang Dios nagatuman sa usa ka dako nga buhat. Kon kita gigunitan sa kamot sa Dios, kita kinahanglan mangutana, Amahan, tugoti usab ako sa pagsangyaw sa pulong. Palihog tugoti ako nga magtuon sa pulong sa Dios nga makugihon. Palihog tugoti ako sa pagsuporta sa among mga miyembro ug sa pagpalig-on alang sa ebanghelyo sa bag-ong kasabotan pinaagi sa kinasingkasing nga pag-ampo. Wala ko'y nahibaluan ug ako kulang. Ako sama ra sa bukog sa apapangig sa usa ka asno, apan gusto ko nga kupti ako sa imong kamot. Alang sa ebanghelyo, palihog gamita ako bisan diin, sumala sa imong kabubuton. Usahay sama ni Samson, usahay sama ni Solomon, usahay sama ni Josue, usahay sama ni Pablo, usahay sama ni Pedro, sa bisan asa nga dapit, sa bisan unsang tahas, sa bisan unsang katungdanan, gusto kong magpabilin sa Dios. Gusto kong mubarug sa imong kiliran. Uban sa maong pagtuo, kinahanglang molihok kita sumala sa gisugo kanato ni amahan ug inahan. Kon kita gisultihan sa pagpahulay, dayon pagpahulay. Kon kita gisultihan, atong ihatag ang tanan, dayon pagtrabaho nga makugihon. Kon sultihan ta nga iunat ang atong sungkod, padulong sa dagat nga pula, kinahanglan lang natong buhaton. Kon siya mo ingon, ituyod kini, dili kita angay mo ingon, dili ko mahimo tungod kay nagyelo ang akong abaga. Kon adunay sakit sa imong tuo nga bukton, mahimo nimong ituyod ang imong wala nga bukton. Sa dihang ang Dios musugo kanato sa pagbuhat og usa ka butang, hinumdomi, gibuhat ni Noe ang tanan sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Nang hinaut ko nga pinaagi sa pagbuhat ni ini, siguradong makabalik kita sa gingharian sa langit. Karon, atong gitun-an ang mga pulong, ang dakong buhat sa Dios na tuman pinaagi sa mga butang nga dili importante. Sa mga muadto sa laing nasod aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo, hinaot nga ang inyong panaw mahiuban sa Dios ug mag-ani og maayong mga resulta. Sa mga nagpabilin sa Korea, hinaot nga mag-ani sabmo ug nindot nga resulta. Pinaagi ni ini, gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.